Sausa ka. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindig. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawani ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Luella. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. Naghirap at nasawi, buwat isang gabi ay mayroon isang umaga, gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang hangtunan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang hangtunan, ang kapalaran, minsa'y nasa ibaba. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay mayroon isang umaga, isang umaga. Gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang hangtunan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang hangtunan, ang kapalaran, minsa'y nasa ibaba. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manimbing, ang buhay ay gulong ng palad. Gulong ng palad. Gikan sa RMN Projection Center, aniya kining tulumanon. Handumanan Sausa ka awit. Ano para siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Umapad, Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Luella. Hi, Luila. Hello, Mingkoy. Nagka-pa-enroll na ka? Wa palagi. Ugma na lang tingali ko pa-enroll. Mo ba? Una lang ko pa-enroll mo, ha? Sige. Sige, bye, Luila. Bye, Mingkoy. Ay, kakwapo gid ni Minggoy, uy. Noon sa man ko. Kulpaan man gyud ko kung makakita ko ni Minggoy.
Minggoy man ang nagsulti anay ang akong best friend. Malipayon kaayo sila. Dili ko ba tanaw nila? Ikaw ang good. Unsa, best friend? Uyab naman ni Minggoy. Oh, best friend. Nanguyab bagod siya nako. Motong ako na lang sa gisugod. Mao ba? Congrats, best friend. Ay, kasakit sa akong dukan karon uy nga. Naibaw ko nga. Uyab na sila si Minggoy ug ang akong best friend. Sure na ko. Sure na kit ko. May feelings yun ko ni Minggoy kay gisakitan man ko. Pero dili na mahitabo nga maangkon pa nako si Minggoy. Kay uyab naman sila ug ang akong best friend. Pwede ko mamalihog mo, best friend? Unsa man unta na, best friend? Pwedeng imong atuan si Minggoy? Ha? Unsaon man ako? Wa naman kud may makita. Pwedeng imong ingnon nga gusto ko makikita niya? Ha? Malipayon jud kaayo silang duha si Minggoy ug ang akong best friend. Kun ako palang unta tingali ang uyab ni Minggoy. Malipayon sa tingali ko ron. Pero wa na'y pag-asa. Maong kalimtan ko na lang siya. Unsay mo balhin kag talibon? Karong abli sa klase, ma. Gusto na ako nga adto ko sa talipon mo eskwela. Uy, nganong adto magyug ka didto? Kung dinhi na lang di ay ato sa San Miguel. Ganahan lang ko dito, ma. Kay dako ba yan ang eskwelahan? Ay, nahala sige, ikaw mag-igo. Karong ablis klase, adto kas talibon mo eskwela. Maayo ng ani ko sa talipon mo eskwela. Aron malayo ko ni Minggoy. Kay magsakit lang ang akong dukan kung makita ko sila nga magkuyog og sa akong best friend. Onya, kumusta naman ang imong pag-eskwela, Luella? Okay raman, ma. Ganahan raman sab ko didto kay daghan naman sab ko og mga amika. Maayo hinoon. Uy, pagtarong gyud sa imong pag-eskwela ha, kay sunod tuig. Mo graduate ka na ba ya sa high school? Ayaw ka pala ka, ma, kay nagtinarong jud ko sa akong pag-eskwela. Kadiyo tragot. Anong nagpasimi upaw man ka? Mura naman noong kag tumboy ana tan-awon. Kini, ma? Ay, okay ra ni ma, uy. Intrams magud na mo nga puhon. Unya na ako'y apilan nga duwa. Mao nga nagpasimi upaw ko. Ay, salamat! Daugid mi sa volleyball! Congrats, Yes! Congrats! Oh, Minggoy? May kay ka mo daw volleyball, no? Ni aman lagi ka. May sorry lang ko din sa eskwelahan. Pwede bang itatag dapit nga magkasulti tag maayo? Sure. Kumusta naman ka? Okay ra. Kamo, kumusta naman mo? Ha?
Kinsa ba? Ang ako gong best friend. Oh, wa na eh. Buwag naman mi, dugay na. Nga naman, Wa na magasinabot. naunsa ka, uy. Nitutok ka man gud sa akong u. Bisag imong gipasi mi upaw imong gwapa gyapon ka. Minggoy, Abi ni mo, Will, sa dihang nibalik kong eskwelahan, nangita bi ako nimo. nga naman. Gimingaw ko nimo. Nga nang gimingaw man ka na ako. Ang nawa man lang ka. Ngawa ka magkasulti nimo sa tinuod kong gibati. Minggoy, Manit tinuod, Will. Ibog man kay ko nimo. Pero maglisod na ko panguyab nimo. Kay maawa mo kong duol nimo. Motong, ang imo ng best friend mo akong gipanguyaban. Bisag wa kay gugman niya. Minggoy. Ug karon nga wa na mi sa imong best friend. Gusto ko mahibaw ka. Nga love kay pong kanako. I love you, Luwila. Minggoy, Hinaot ka sugton ko nimo. ang tinuod bitaw, Minggoy. Ikaw ang hinungdan nga nung nibalin ko og eskwelahan. Nga nung nagpalayo ko ninyo. Kay sakitan kong magtanaw nga malipayon kaayo kauban sa akong best friend. Ang buot may pasabot nga. Yes. Yes, Minggoy. Love sa kaayo ka na ako. Oh, O gisugot na ka. yes! Ikaw ang true love ko. Yan ang totoo. Di ako mahihiyang ipaalam ito. Nang makita ka. Malipayan ka ba sa atong relasyon? Malipayon kaayo ko, Minggoy. Ikaw pa, basin og wa na kamusod sa imong klase, ha? Huh? Pero milang ka makikita na ako. Isuod ko eh. Iniguman sa mong klase, apito ka na ko sa imong eskwelahan. Kay gusto kong manorita na sa plaza. Kung ante ay, mauli na lang ko. Nga naman, sa iyo pag kayo. Unya na gud-uli-gud. Gusto ko matanaw ni mo. Mauli na gid ko. Kay padalion man di ay ko pauli ni Papa. Kay gipapalit man ko niya og tambal. Kay kilantan man si Mama. Oh, kuyo galanti ka. Aron makailas ko sa imong ginikanan. Uy, Sulbahis ka? Giingat kang pagdali og uli kay giilan tas mama ni mo. Naglagay-lagay hinuong ka. Uya may kuyo ka pang lakis mo pag-uli. Usap ni, imo ni uyap. Opa. Wa? Lay, alam pa sa kita si Luwila. Hino! Hino ba? Ay pangilabot. Apilo ti karon. Hoy! Ayaw na pagsamok-samok ning Luwila. Kung gusto mong mag-uyap-uyap, unya na kung mahuman mo si pag-eskwela. Nagkatrabaho na lang ko din sa Cebu. O pila na katuwig ang nagkalabay. Wala gid mi makita ni Minggoy. Ay, kumusta naman ka siya sa? Well, dali na. Magdungan tagpan niyo to. Oh, kadiyot lang, Glenn. Tiwason ko lang ning akong gibuhat. Manay tinuod, Will. Nakagusto ko ni mo.
Sugdan lang ko. Total, parehas mo tangway uyab. Wala magpakita imong uyab nimo. Pila nakatuig ng kalabay. Matod pa nimo. Ug ako sab, bag-o lang kong gibuwagan sa kong uyab. Konsulto lang ko nimo, Will. Mga asawa ko nimo. Total, may trabaho man ko. Pagkabuhi naman ko nimo. Kung musugot lang ka na ko, bisag karon dayon, mga asawa ko nimo. Glenn, Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim. akong nakita nga tinud-an ang gibati ni Glenn ako. Maong ako siyang gisugot. Og pila ka buwan ang nakalabay, nagpakasalmi. Kanimo minggoy, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga sama nako. Nagkabaton ka na usab og pamilya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, Arimen. Mao kito mga igalan kaagi ni Luella nga taga Umapad Mandawi City, Cebu, uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan, gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad, ang hangtungan. Ang mga agigibatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa kaawit, Garof, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa bagong email address rmn-drama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.